gentlemen, contingent number 3, Tribo Calegria. Sa ang moabot ang bagong pagtuo. Ang unang lumulupyo sa Cordova nagpuyo dapin sa dagat. Ang kadagatan mao ang ilang puloy-anan, ilang panginabuhian, ug ilang pinakadakong panalangin. Adunay upat ka tribo nga nagpuyo isip usa ka komunidad. Ang matag tribo gipanalanginan ug lahi-lahing bahandi sa dagat. Ilang kadespeto ang kinaiyahan, ilang giampingan ang gasa sa kadagatan, ug nagpuyo sila nga malinawon ug nagkahiusan. Paglabay sa panahon, nasulod ang kahakog ug nagsugod ang pag-inilugay sa bahandi sa kinaiyahan. Amo kini! Dili! Parehas kitang adunay katungod sa gasa sa dagat. Dili niyo kini maangkon nga kamura. Ang marog wala ko pili og tribo. Apan karon, kami ang mupili sa mga angkunon. Kung magpadayon ang atong panaglalis, ang dagat mismo ang mawag-an og kinabuhi. Sa gasa sa dagat, ang upat ka tribong napuno sa kahadlok o kabalaka. Niabot ang pipila ng katuigan. Ang tungha ang usa ka bago nga grupo. Makita ang ilang bangka nga puno sa mga isla o iban pang bahandi sa kadagatan. Nga namang abunda kaayo inyong mga kuha. Nga namang kami nga gamay ra ang madawat gikan sa kadagatan. Ang kadagatan maoy dakong panalangin nga gihatag kanamo pinaagi sa pagpangamuyo ni San Roque. Busa, papinawa ang tingog sa dagat. Kini nagsugilon sa panaw sa katawhan nga nakakablag sa labing dakong bahandi. Dili sa pag-angkon, kundi sa panaghiusa.
Daghang salamat contingent number 3, Tribo Canagria. They would like to say thank you to the following. Artistic Director, Jasmine Estenza. Choreographers, Michael Antic and Jonathan Cajes. Dance Masters, Aljo Tuba, Juven Relato, Christian Wenceslau, Shalai Ariso, and Courtney Love Vega.